mo minus usa ka gatos ka mga kapuso nato sa Barangay Quiyot, Pardo, Cebu City ang nakabenepisyo si GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels kaganihang buntag. Si Luan Mayrundina sa report. Ang Barangay Sports Complex sa Barangay Quiyot ang napiling venue nga bisitahon sa GMA Regional TV. Excited ug malipayong midawat sa mga regalo nga dalit sa Kapuso Network ang di mo menos sa usa ka gatos ka mga residente. Usa sa among naila-ila atol sa distribution si Nilda Horboda, 45 anyos nga taga Sitio Idiang. Si Nilda adunay unom ka mga anak. Lisod man ang kinabuhi, apan naningkamot siya nga makalampo sa matag adlaw. Iyang bana, usa ka kanhi taxi driver, apan tungod sa kanhit sa mga pasahero na masahero sa habal-habal. Lisod kaayo sir ay. Lisod jud. Kayong paglisod na. Kuan kanang imong anak, bisag unsay pangayoon wa tay mahatag anak kay sa financial kuwang jud mi. Usa lang si Hilda sa mga taga-Barangay Quiyot nga malipayong nakadawat sa gift pack sa GMA Regional TV. Malipayon yung kay Kent, no? Salamat kayo kay sa kadaghang barangay nga 80 ka barangay, Barangay Quiyot, maogoy napilian sa Kapuso Barangayan nga bisitaon ning sayo nga buntag. Ang gift packs gitabangan pag-andam sa regional teams ug news anchors sa nagunang local newscast sa Central ug Eastern Visayas ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Gisiguro usab sa distribution team ug sa mga private partners ug sponsors nga masunod ang minimum health and safety protocols sama sa pagsulob og PPEs ug face shields. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisda.